Da, palong lagi. Alas 8:12 sa Torres. Ano na po kami mamulabog sa inyong mga timeline. Martes na karon may gala ha. O kung asa man mo gibutang ni Lord maayong gabi. Labi na sa mga taga nananaw karon sa Brooklyn, New York o social card. Ayay, NBA. Walay ko na, way dollars ya. Pero basta na mo yung mga OFW, basta na mo yung mga balikbayan box ha, ay may kalimti ha. Balag lotion lang, okay rami. Padungdungog na. Mga lotion, mga basta kay geek. Lain, biyata Pinoy basta geek kag abroad, okay na kayo. Bisa pag toothpick, toalya, basta kay abroad, okay na kayo. Sabon, ha? Okay. Kira ng sabon. Kasi kara na ba suki ng sabon basta gagawas kay Lux. Katisti nga na. Spam na yan. Spam, Ilo senta na Sabon. niya. Sabon nga spam. Larga. I-share na may gala. I-share na itong mga live stream na ito karon. Nag-share na ko. Nag-share na pa muna. Pag-i-share daw. Kung ginatanong, anong parang medyo hinay, parang kamang ang mga palibot karon da. Medyo ba? Dili ba galag dia? Okay na ko dia? Okay na day. Sige na. Kailan bitrate ni mo? Okay na ko. Kailan bitrate ni mo pag-upload ni mo 2,000? 2,000. O 3,000, 2,000. Okay na kay 3 Mbps naman itong video. Okay na ni. Hello kada kang hello Amor, Ruben Yanez, Orville Maghinay, Carl Cartagena, Oga Paul Brian, hello sa imo diha. Carl John Wong, sa pabi. Si Dante Pilapil, mo ni mga suki na to. PJ, musta Brad? Laryang, Gerson Caberto, Adel Maluloyon, JR Pipito, Pole Station, and Ken Pamad, Marco Medina, Paul Bryan, Richard Ablin, Rita, Ken Pamad, balik-balik yung bala. Resi Ann Capio, hello sintanan dia. Aris Kaganan, Roldan Kitoy, si Pia Angel Abaw, Sandri Salem, hello. Kisa pa maning uban. Share na. Si Georgera ko be. Si Georgera ko be. Karong adlaw, birthday ni birthday ni Maria Pilingera. Happy birthday, Maria. Pila na kay edad ni Maria? Marag piling na ko pangako na siya. Mga 65? Sa may edad ni Maria karon. Be, ay, kung siya makatag na. Pilaman. Paki-share. Mga taglo-taglod bin. Nilabay na lang ang kuwan. Nilabay na lang ang birthday na ko. Katag o giveaways eh. Di mo kagawas-gawas good may gala. May ito'y panghatagan ninyo tanan. Sige daw, be. Again, dagang salamat guys sa itong major sponsor, Blue Energy. Thank you. Basta galing magpatubil ka rin mo, dito na mo sa Blue Energy. Kay namoy chance makadaw ko 1 million pesos! Kailangan ka ng 1 million kaysa kayo makadaw ka na ba? Or magtubil-tubil ka, dito lang ka tubil. Malay mo, basi ikaw makadaw sa 1 million may gala. ikaw na din na ba? Muna din nagingon nga, mantugra, nag-shutdown. Karon na ito may gala, no? More na ito ang dahilan di. SPG Night karong Martes! Ayan yan na po si Joe Romantico. We can do this all night. Hey! Hi guys! Hey! Hey! 24 years old daw si Maria. Pila edad ni Maria Pilingera? 24 years old. 23, 24. 24, 32, 26. Naisakto, 32, naisakto. Ayan. Sure? Kaya atong gipatagan man may gala kung pila gid ang edad ni Maria Pilingera. Oo. Maghubo siya kung makuha ninyong iyang edad. Wala to karon kay nagpakaon to. Naipakaon. Ito pa mo, niapit mo.
Wala kay kanto. Wala. Eat all you can man ron. Pero kakakulbaan lagi talaga basta kuan. Basta mga birthday pa pero kakakulbaan man mula ka oy bisa pagkuan. Lagi? Handog mo man makipagtapok eh. Oo, wala maglisod kayo. 38 years old. Philistine Zobert, Kuya Bernie, pa-shoutout kay Vincent Dumaog. Og Angel Dumaog, nangaon na sila karon, pa-shoutout ko nila. Way, isa pa yan. 1926. Yay. Moto ba mo nga, iapin na to, moto ba mo nga si Maria virgin pa? Yes or no? Paki-comment below. Be, we'll see. Sige daw be, sige be, aron ba mga kabalumi be? Kato mga nakatira. Oh, yes, siya nakatira. Di ba, nakapuyo ba? Nakapuyo ba? Nakapuyo sa ila. Mo galing. Uy, tagay sagling si Mami JB. Same raman tong aling ata. Same link raman, di ba? Na Mami J. Try na ako si Mami Oh. J. SPG ba ito nun? Hinay daw yung internet karon. SPG Nako. night. Oh, hello dia kang kuan. Boss Ramon Balyeser. Virgin, maybe, no. No, dili na. Yes. Agay, na nagduda, Maria. Brang na nagduda. Dili katuan pasatan na lang ba? ko Dili sa kailan na. ako, Si Sir Bern. Aris dili na daw. Yes, pero naikatawa da yon. Saan ipasabutan eh? Mayber daw. Mayber. Neko May Mayber. Oriarte, pa-shoutout sa Taguluhan, Daddy Bern. Yes. Pawala sa Kaguol, Jan Angelo Botilla. Okay. Dante, virgin Botilla? pa. Skin pores na lang, skin pores. Ang That's virgin. PJ, oh. PJ PJ Saklot. Chuy. PJ Saklot. Musta Brad? Ang nagminyo nga nagpalayo sa Cagayan de Oro. Anong gapalayo kini sa Cagayan de Oro? Para dili kayo pukuan. Para da di may bawaan na iyang mga baho diri sa Cagayan de Oro. Easy. Kasi na imuhag, galit ba? Kato PJ, mingaw na yung kunin mo. kato iyang ipangsaaran nga iyang ipasulod sa ABS may gala. Na-shutdown na lang. Wag gyapon nasulod. Oo, membro gyapon ni sa Pasisikatin Kita Iha Foundation may gala. Grabe sad. Ayaw po, nabutan mga bata. Buotan na bata na. Butan na. Oy, mga taga-salay o namina po karon si Gabriel Sagado o si yun lang, Jerston sinta na Caberto. Ayan, ano. SPG night, unsa itong istoryahan karon? Ay siyempre, SPG galing. SPG gani, the meaning, Ah. si Juan ba, Fernando po, Junior, FPG to. FPG. Ay, nag-change na dahil, sorry. Anong Siyempre. gikaon nila Maria karon ba SPGT? So do? Sorry. Tingnan ba ako di sa kumuto nga ron? Ay, sa chika ba? Wala ka na orient, ha? Wala Nga na bawal orient. bugok yun, eh. So, Sorry. mga relationship na si Mami J. Mami J. Kung na mo yung mga questions about relationships, mga love life, sex, love problems, Ay. birahe ka ng anal. Ayaw na daw ng mga love. Pwede Sex na pwede problems piya mga sa gano'n. Kaya mo maginang uban usahay magpaaron igno nagoy uban di lang nila ni ginastorya pero kabalot nga silang relationship nagin na ng mga sex problems. Lagi, di na mawala ba? Dili lang ginastorya. Meron. Wala Di lang lang. nila ginastorya pero sa tulad nila Kung kana lang yung problema na kung magpa-comfort mo sa amo, problema na. Oy, Kung na may mga sex problems, nakaagi naman ni silang joke si Bernie ani. Kami na po lagi dayon. kami na sa mga kuanan eh. Ang ipasa lagi din sa ato yaron murag Diyos nun din siya sa mukha lagi kaningit. Style Pagsalingan. man na, naunsa ka. Mao lagi. Yeah. Huwag na ang style mga igala. Uy, kadyo lang. Nindot kaya akong t-shirt daw. Oh. Bisaya. Oy. Uy, Bisaya Republic Kaya, kana na. oy. Napaya po na sa ato nakoy Bisaya Republic ko. Napa ba yung stock ani? Bisita Natay lang mo stock sa ka ng Bisaya, oy. Tapos katong libre. gray nga raglan nanay stock po dadto. Nga Raglan? gray nga raglan. Raglan. Tapos natay jacket pohon nga Bisaya bisdak and then natay kalo na
nga Bisaya Wow. uy nga ano, authentic na kano. Oy, Tangin na ninyo, guys. Ka ng oten nga ipalitik. Oo, mga ka-otens ana. Authentic. Oteng, ibutangag ka ng latik. Authentic. Oo. Dami kina ba? Ipainat-inat bitaw dayon. Kani. This is what I Latik. want. Is lagi ni. This is what I want. So again, wala Tapos si Mami Jane. malamay wala si Maria karon gyud kay nagpakaon. Nag-celebrate atong sabdon kay nag-celebrate ron. Uy, BBS Best Bawdi Stories. Uy. Ingon si Kwan. Si Jerjera ko. ko. Suggest si Jerjera oh. Si Bawdi. Baudi ba? Bahuog. May magbahog didi. Lagi mo sa'yo, Baudi. Si Bawdi. Bahog didi? Parang Bawdi. mo kita nang ngalan, Bawdi. Baudi Ano ba? Expression ba? Connecting na si Kuya, Mami J. pa-shoutout Connecting ko sa na. akin. Connecting. Hala, ganahan ko ni PJ, ni Pia Angel, naka-get siya sa akong spaghetti. SPG ba? SPGT. Hala, spaghetti to. Hala, at least na isa. Salamat, Jel. Hala, uy, kinuha kang ngit-ngit. Uy, maraman nag... Hi, Jai. May gabi, Jai. Dyan na. Ay, Mami J! Hi, Mami Jeng. Kasi nababaan na nakaputi sa likod, Jai. Nalaging white lady sa likod. Ay, Daghan mi ana diri. Dito sa bintana dayo, sa kwarto dayo ba? Nay naniliit day. Kasi dino ako sa tong what. Magandang araw sa iyo dahil sa dami po nagpapadala ng Isa na. maya po, walang malungkot na yan. Oh. Uy, Mami J. Mami J, nga nung black and white mo na sipya lagi na imong Kwan. Di kan Dito kasama. yun na kay challenge na. 1952 ka na Kwan? 1970s mo na yung kamera. 1970s na iyang kuhan. Wala na ka white balance, Mami J? Wala. Di ko kabalo sa adjustment. Pag-greet sa atong mga viewers. Great sa Mami J. Greet sa Mami sa atong mga viewers. Hello mga whatever whoever. Sa tanang mga naa karon na minaw nananaw kay gusto maka-learn ug mga binastos, Hoy! maka-learn og unsaon paghinilas, Aha. maka-learn og unsaon pagpasulod Ay! og pagpagawas kay mo man kuno nay uso karon. Pagpaipit? Huy, grabe pod ka. Pagpaipit namin ako. Pagpaipit kung naidugo. Aba ginuko. Ipit. Kaluod ba? Yak lain kay mo. Wow! Yes. Sige, peanut butter. Christopher Roselo sa mo dia. SPG na sa tab. Birthday ni Maria Pilingera karon mo nang wala siya, nagpakaon siya ron. Di siya magpa-disturb. Yay. Kumusta Mami J? Siya Kumusta nag-bake ba karong adlaw? Pilay orders ron? Ay wala, pahulay ko naglaba. Ay. Kagapon ang Ayun. last. Ha? Ay kagapon og Lami kayo mga cake. kanina. Lamig yung mga cake Gapon day. ang So unsa man na order karon ugma i-deliver ana ba unsa man na? Ana, yes. Actually order 2 days before kay kuan pa man yung mga ingredients. Kaya labi na karon nga dili nimo masakpan ang kundi masakpan ang butter o ang cream cheese. Ay hurot-hurot day. Duha. Hurot-hurot day na ron? Hurot-hurot na ron? Dili siya magdungan ng iyang supply. Sa supplier ka magproblema. Ang maldita sa ning mga kuan mga mamaligya kay pare atong una na time nga mopalit ka og kanang crushed graham isa ra ka buok ang ihatag sa imo. Uy. Ano isa Isa man? ra ang ihatag. Mo control ko na nila dili sila magbuligya og more than one. Maldita. Taw sa man na ron nga unyang order nimo daghan. Hindi sige kag ato sa lain-lain tindahan di na kay tagsa sa 5 ka tindahan. 5 ka buok imo na nahurot imo oras. Amo, Wala, correct, 2 days correct. before. Una 2 days good before So kuan. mo nang 2 days before. order. Yan ay cream cheese na sad, mahurot na sad ang cream cheese. Amot ng mga tao eh. Si Basig- pamalit mahal ra man na tag 500. Basing nag-bake sila karon mo nang mga gabi ang mga tao mo nang nahurot-hurot napo. na may ngana. Mo, napod siguro yung mga ambisyosa. Mga kompetisyon. Lami kay mo. Competition man. Lami kay mong cake dayo sa mong pagtanaw lamia kayo. Ay party mga Sige, igala. ikaw na yun, Mami J ba? Actually,
Actually, ang mango nako mo'y grabe gid kahalinan. Lami gid siya. Tadaw, Wala, asa hindi man ka na. mo, dabi kay season man ng mango. Pwede man siya na, kato nga cake, pwede na ko siya mahimo na pwede ube, pwede mango, pwede durian, pwede, bisag unsa nga fruits, pwede siya. Kato man gud nga cake siya sa gawas, nga cake nga kanang the usual cake, na siya, naada yun siya kanang feeling sa ilalom nga kung unsa yung mga panalitan, ube. Sa imong feeling, ana, ube halaya. Ah, okay. Okay? Ube, Ang tunga halaya. dayon, yes, ang tunga dayon niya ice cream. Imagine na daw. Oh. Yes. Lami. It's the total sweet experience. Cake Ay, and sweet? ice cream in Sweet one. na? Okay, leave the group. Pero dali ra siya kuan Mami J, no. Dapat kaunon siya diretso, di siya pwede nga magdugay. Yes, refrigerator cake siya. Mo na sa mo nang Pwede siya. paghubo dia kauna dayon kay Oo. Agay, Ano yun? agay. Pag ihutan na, i-blow diretso ang candle. wow. Wala ko ana kabalo, wala ko I-blow. ana. I-blow. Hey, Kadyo lang sa Mami J, sige kag paibog dia pero di gyapon mi makakaon kay di katabok sa Cagayan. pwede na nako sa lakay ang COVID. Mao lagi na. Sa asa man dapat isingit diha ang panglaki. Asa nga oras? Samtang gabatil sa pikas, gabatil po sa pikas. Pila din mo kamo. Mami J, basin gusto ka og kuan diha kanang logo sa imong kuan. Oo, sa Ay, imong... karon. Taman. Mo negosyo po ni si Karon, Popi. agoy. Ginugusto ko niya si Mami J. Oh. Wala mo kay dulaan doon eh. Kana lang sa ako dulaan. Oy! Ano sa dani nga mga istorya mga gala? May paning logo, dulaan pa. Hay! Magpadula siya Mami J. Hey! I-stream niya. Okay. Ay. Ang manay mga pangutana sa ilang mga relationship, sex problem, uban pa, i-PM lang ko kung maulaw mo may gala. Pwede na po ninyo sa comment or pwede nyo i-PM para dili kayo mo ano mo iba nga maulaw nga ipangutana na. Ay, namog kaulaw. Pero kung dalaga mo or single mom, sa ako mo PM. Wow, nanasagtanin. Ay na ako na bala sa single mom. Ikaw na sa mga dalaga. sorry. Sa mga... Dalaga sa ako lang. Away. So, asa naman ang kuan na ibutang dito sa mga kuan? Peanut manyak- butter. Sa mga manyak. Kung mga ulitaw nga, Oh. Kadyo lang. what og trabaho karon. Karon lang ba sa trial anay lang? 150. Amici. Sa nga ni ba nga COVID? Naga po yung mga panaw mga lalaki karon, mas barato ba sila ron o ni mahal? Ni barato ba ni mahal? Ha? Oy, nag-demand. Uy, Nasa FB nag-demand. nag-demand. Oh. ha? COVID karon Nagdagan ganun. lugar? Ginoo ko sig panghanggat ako mo'y dili kay Ginoo ko. Bala ka diya. Nabaday abri nga ano? Mayroon. Nabaday abri nga in. Diya. Pwede ra maglikod Open na ba? sa lobby. Oh, mo Ay, gali. noon po ba? Sorry. Sorry daw. Pwede naman ay kagani mga sagingan o gatong nasunog ng balay, no? Pasensya kayo. Ito na magiging pa ng mga dagkong bato. Anyway, oy, sa talanday mga ano man ni si Hes Monreal, nganong siya ra man ni wala nakadawat og GC sa Blue Energy. Ngano man ni siya? Ano man? Sa tanan mga winner siya pero may wala lang gyud nakadawat. So magini ha. Asa na siya? Basta wala na sa Cagayan. Ang sabi basin? O karon pa sa naghatag Ayun. kaniyang gihatag nga naghatag. number. Basig wala pa ni na i-forward na to may gana. Sayang ginoy, kung dili siya ana, ako na lang nabi. Mano na napulo ka litro ba? Di sige sige ingon na sige ingon wala mga hanga. Tanan naka-receive naman. Basig Correct. na. Okay. Anyway sa mga Abida. question niyo, Abida. Messenger lang mo may gala or pwede po nyo i-comment below kung na mo ipangutana diha may gala para kay Mami Chisato mga any sex, relationship problems uban pa o syempre na uban diri gahatag po sa ilang mga pangutana ug uban pa. Ang problema nako, usay problema nako, permintig gyud ko mawala sa gana kay gaka out of focus ko tungod tungod daw sa mga bayro nun yung una-una. Wala, normal na ba? Mawala siya sa iyang concentration. Isip ko sa kababae. So, Oo. So, muna yung problema. Ang iya dang una-una, murag, bisag asa ka padulong. So, ang resulta, di na nun makakonsentrate ba yun? Di babae man, ang babae man eh. Burag ang asawa ni, nagproblema sa mga bayro nun.
Sa bagay, normal Mahayag ba na ra karon man ang mga panahon ano? Grabe karon gyud sa tinud anay lang. Kanang moingong kag ay sus ako lagi nang utron lagi kanang bayanihan akaswan ay usa kada kong scam kana, usa kada kong scam. Ang mga bangko, Pinakabanga gyud Oo. nga gihimo ang bayanihan. ang mga bangko mo gyapon. Oo. Kibali abi nimo wala ka gisingil karon. Actually abi nimo ang atong pangunahon na sugod sa pandemic murag iiswag ang imong loan. Excuse. O iiswag Oo. ang imong Muna pagtugyod sa tanan. pagbayad mo ni pag wala day. Lahi. Additional. Karon wala gyapon Tigom. murag natanggong lang. So karon Tigom singlon lang, gyapon tigom. nga sa past 3 months. Mura gyapon istorya. Adi ay singlod gyapon ba yun? Singlon gyapon day. Wala ba kag ano unearth? Wala kag pangutanan nila nga mo apply ba ka, mo avail ka o dili? Mo na ang pangutana Erp kay Kaysa ako misis kay ginaakwa man niya, iyang ginapugos nga dili, gina-discourage niya nga mo apply ana kay tungod dili wala siya effect man good. maulagi. Kanang law. May mga asawa kay taga bangko man nakabalos niya. Oo. Tinga na day i-apply kaysa wala na. Tingnan gyud niya nga, sir, unsa man sir, kung kaya pa, ipadayon na lang pero kung kami dili. tanan ano. diri sa Westwood kasagara PS Bank pareha gyud mi tanan no. Gisingil Tigok gyud mi may gala sa 3 Mani months nakabukatan kapuliki. na kay tulo ka bulan, di ba? Tulo ka bulan tapos ipatong din ka sa Oh, legal. yayay. Wa pa apil din ang bayad ana dito sa imong kuan Ginoo ko. Yayay lagi. Sa kada kong scam. Gipanginambog para Muna- gipanginambog muna- para ba muna na sa stress zona. na mo karon. O gipanginambog para ba na sa zona nga napay bayanihan at aswan. Congratulations to the kong. Wala, pinakabanga gyud ang ano ba nahimo. Lang agi. Sayo pang ekonomista nga na-assign ana ang mga iga. Ang problema ni mo diri sa bangko, moingon din nagalit nga ay sir sa Manila man guna. Wow. So di Wala ka tayo lang mo magyaw. diri, so taw-taw Oh, yan na. di ta magyaw diri kay nado na sa Manila. Wala Sa usa kuan ka- do na kato nag-lockdown. Oh. karon sa mga bangko. Basin Isa kulang ka na lang sa atong tatuan. ipa-duso di akang konsehal nga close na to. Wala Busy wala pa. na mabuhat. Na birthday Wala pa ba yan? mabuhat, wala pa mabuhat. Tapos ang mga bangko karon gamayng ano kailangan sila kwarta, Singil. maningil gyud na sila. Kanang mga Correct. FlexBen ninyo mga unsa pa na inyo mga kuan? Ay FlexBen, sana Flexi Finance. Sa pa na isa? Apel na. Home credit kana sila ay grabe maningil di gyapon na sila mo respeto og bayanihan. Ana. Oo, wala Way gyapon palabyo na na. basa kay si Judith ang ilang mama ana. Oo. Og si Bill. So ang ilang problema papa. karon ang problema karon nag-PM sa ato karon tungod aning mga bayron siguro na distract ang una-una may gala. Pero at least medyo advantage man kung babae Mami Gino kaya at least di Correct. man mo ang lalaki siguro mas mayo kay kailangan man mo ismetog sang pag edos Correct. mo ismetog umang gyud na makuan Mm. magamit. Kanya, kung Oo. kiki ka din, imong partner murag tuod o ganahan ka? Murag tuod. Ganahan na lang, mahuman lang. Naka-advantage sa babae kay pwede ra mo gud sila mo kuan pa ano sa kanang mo Bikara. hayang lang ba. Wali buhaton no. Mo gyud. Okay man na ging kanang hayang-hayang ra okay ra man na kato mga pirmiro pa medyo hugot. Ah. Kung luag na day, Ah. nyagahayang. Ay. Di mo ra kag Yes. di mo ra mas may pang bani itar kay gahi pa. No, Kalain ba? di ba? Mo gyud na yung problema no. Tinuod yun na ang mga ingana bitaw pag medyo struggle imong mind na kay pang sus kabalog yung karon kasagara mga taga ABS ron wagi sex life tarong ba. Wala gyud ba? Wala ka di ka concentrate dai. Dili ka concentrate laing 31 ang ano. Kutol sa pizza Oo, 31 August 31. kabaloon sa future ahead. Di na Kung mo may manguhit, di na mo marag maingan pa nga, sus! Ay, so kuan maguna-una pag kita rin yun sa'yo na ugma. Pwede ba sige kadugay ba mo matulog? Sige ra tagtanog alcohol ba? wala na mo bayang magili o may galan. Perlas ng silanganan wa na. Singilanan. Singilanan. Singil na po. Singilanan. Perlas ng silanganan. Kapuyan ni Dakota sa States. Sa States mo ko ni Dako. Mo na nga nagalisod ko ba? Muna yung dako, hindi ka. Silinganan. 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 Mo ni karon may gala. Aha. Sige, PM na be. Unsa inyong mga kuan? Mami J. Yeah. Ako di ay si Rico. Oy, Rico Suave na. Dito suabe din na dai. Sabi mo. Tingnan wala apil silit ko swabe anito. Lara ba si kuan pinagdadaanan gyapon ron? Wa sa internet sakto. Wala internet sakto si Rico Suave.
Audio jet. Dagang problema. Narapat to yung pinagdadaanan ron. Ingon naman siya nga, technically single na ako ron. Hala, I-claim niya dito. claim na. Hala, oy. Hala na, dawan. Sabi ko nga, murag, delay ko kuan lagi. Dili gyud ko pabor lagi ni mga long distance relationship lagi. Bantong nagatabo mi dito sa estasyonan, mura siya pirmi gas kuan ba, gahinuktok ba. Mami J, kani akong part sa among relasyon, ako na lang gyud perminti ang ga-initiate. Di ba collab sa akong partner? Babae, lalaki siya. Babae. Ha? Lalaki day. Sorry, lalaki day. Rico Lalaki siya, lalaki. Siya perminti ang Wala na to nahibaw isa iya. Number one, basig may tus may nis ang kanta. Pag-explain sila na Mami J, may tos, may Kali ko nis. Mami J. Maya, Hay! in kutsinta day. Maya kamay. Wait. In fairness po, Bea, napod ba yung mga babae po yun nga kanang gusto man sila pero medyo ka-awkward sila mag-initiate sa panagtagbo sa duha ka bunguton, di ba? Ang second, naging basin po ni siya slambam, thank you ma'am. Ay! Wala, hindi mo tinanawan sa ako dahil hindi mo tinanawan sa ako, walain. So, kanang pag... Wala, no, mana na yun. Sumana, ganun kisa may ganahan. Sige daw. Sige daw. Oo, di ba? Pero usually, ang towel kay wala na. Usually, mangyod, lalaki maginay mo. Initiate, di ba? Initiate. Pero sa mo, sa ko, ang munang sa ganahan ko na makainom siling gamay. Ganang ko ani. Kaya ba mag-una-una? Kasi mag-una siya? Pag makasyat ba? Ay. Pag muhinit ang kuan, dalunggan. Okay, ang kugo. Ganan, sabi kang ikaw sa mag-ana sa... Sumuna, uy. Ay! Amo kay. Pag medyo, kanala ko mabantayan kung medyo nakasyat gamay, medyo medyo okay na. Pero kung Kondisyon. normal, kasagara na may ubang nga marag dili lang ganan, naghulat lang ba? Or sometimes, basi wala kakabalo na uban, dili mo istorya, pero giagi sa gesture. Tingala ka, every time mo sulod ka, iyag yung tuyoon nga, ipaana-ana yung palda dito sa electric pan para medyo manimaho. Uy. Pero maalis mo gamay ba? Uy! Di pa ka na niya, sa tusudan, bulad na sad, bulad. Nukos, magod, nukos! Danggit. Siguro doa lang hangay palayo sa kusina kay ba pa man ang uyap. Mao galing, abi bala. Comment na mo below, unsay style sa inyong mga partner Yeah. nga gusto sila. Sige daw, comment daw mo, tagay daw may suggestion. Amang kayo usahay, medyo awkward man istorya nga, uy, tirahay ko bilay man, bro, di man na may awkward. O sabihin yung mga timailan man yung kayo sa inyong asawa, di yung panarapo, pero kung manarapo siya, meaning to say, or manandera siya kalit, pero wala na siya namanti, kana may ana. Kaya basing kaling kaning si Reku, in fairness sa spelling siyang Reku kay R-E-C-O. Reku. Areko giday. Reko. Basi wala man ni bagay rekom ni. In fairness kang Reko nga nag-PM, basin manggod og wala siya kabalo sa mga unsay mga gesture sa iyang asawa. Basi kanang kumanarapo sila. Wala niya na gets. Wala niya basi medyo bumbilya sa. Ay, sorry. Oh. Sorry boss. Bombels O na bombels. O kanang magakos-gakos siya tapos iyang himas-himason ana. Hello ko dia kang Valmartinito. Valmarts. Unsay timail lang Valmart Karelate kung na, si karelate. Kuan, si Maricel medyo mo action. Unsa. Para makabalo po ni ba, pag matubi sa inyong balay, tapos... Kamo sabot pagabot mi. na mo. O, example, kang Joe, 90s man daw. Pagabot ako, 90s ako Joe, man, nakoy ato, Joe, pag ano, uy, naka-90s man si Oy, Juan. di-exit na yun. Nanday ko, Joe. Ayun na. Ato na me. Na magdugay-dugay. Si Left Vince Azonem. Siyempre, bali-bali naman siya, di ba? Felix, magini ba? Felix Birthday naman Mendoza. niya ron, birthday. Felix Mendoza, watching sa Saudi Arabia. Hello sa imong tanan dia. Birthday, brad. Happy birthday. Birthday niya oh. Oh, birthday Sige niya kamo. niya. Kamo daw, unsa inyong nabantayan basta inyong mga Diyosawa sang medyo na yung mga sinyales. O kayo, kani ka Mami J. Unsa ti mailan sa lalaki Mami J nga dia lang dia pa
Nga medyo murag mo patol gini oh, murag gusto magpakuan ni. Magpa-chupa-chups. Maguna initiate og conversation. Oo. Unsa ba sexy topic ba diretso? Unsa ka sa karon? Unsa mga favorite linya bi sa mga lalaki bi sa mga kuan? Kanang kuan. Wala medyo mo Gusto kuan sa mga makasapatos. yuya. Katong gusto makasapatos. Oh, hi, hello. Hello. Ah. Mag-hi, hello ginauna. Nya pag initiate niya unsa istorya niya kaya Unsa makabalo mga mi ba? tipas? Unsa mga tipas nga linya? Wala na ba may trabaho ron at least kabalo na may. Oh! Nagunta ka pa ron. Busy ka, ana. Ay, i-PM na ako sa So mga. bura na gyapon chicks di ay. Pa bi. Oo, ka ron. Girl kayo. Ikaw kabalo na ikaw sa tumong tinguha day. Oh, nangita na din ko kung pila kung sensiyos ko. Amo ka na sinsin. Oy, dili oy tinuod na oy. Tinuod ko dili wala na kuan, wala na lipod-lipod. Kaya unsa pag lugar. Ang ending man gyud gyapon, ana man gyapon o ana. Oh. Sa unsa ka Daka rin na kay tanaw ko na kung lugian bi kung napapito sulod. Oh. So, mangita na lang tadaan dahil so kinala na kay Sinsilyo nga andam kay katong tibuok di nakabalikan og Sinsilyo. Dapat So di sa nga nagyapon pag medyo kaya na usahay napoy na sa imo ma'am Jean napoy ko nga naong pa lang murag kabalo na ka. Yeah. Mamuakay gini yung bro mamuakay. Pero siyempre lagi uban ba nga medyo ulawon. Pero in fairness, naapo yung mga kiki nga digid man agad ana. Snap style. Pero kamo nang duha, Allah. siya pa mo Party bira kayo. ko dalit. Which is I think mo na yung mas effective ata no. Discreet lugar, discreet. Ganan ko anak ma'am, grabe na mo ano sa kamaisan. Hay, di ay. Oo. Ay. Kanang burag pa snap burag di man agad ana. Wapor ba niya akong kapi karon kay mais? Ay kamais. Layo kay tinanawan ba? Ah. Layo kay tinanawan samtang ga barina layo na tanaw-tanaw sa layo pero grabe barina. Ano siya? Grabe, Wala ko ay barina mga igala. Mo nang imong tuhod dayon nagkabasa-basa na rin imong tuhod dayon nagkapita-pita na. Kauling-uling na dayon. Wala na uy ginoo ko. Nagkauling-uling na dayon. Wala na lagi. Darby na kay mga parda sa Ter Hills nga gimingaw na ka. Ay. Street. Ha? Daghan kay Dagang kayo dahil. Precious na maging ang suki naman din nga dalan. Number 1 sa kanang basketball court, Ay! sa may tindahan nga ngit-ngit. Ay! Lagani na Asa to gid mo na. malandungan kung asa to mga mataguan nga medyo ngit-ngit dapit. Dito na ayaw na pangitag lain. Again, mula akong gingon sa inyo nga basic one. Ay wine. Si Val wine daw yaw. Wine tirada. Pag medyo nag-shot sa Pag wine. mapalit na og wine gani Erp, nakita na to sa ilan ni Val. Ayan, di na ta musulod. Kaya na wine. Kaya alam ka na nakins. Mm. Hello dia Ay, kang sa Karen Anyasco. Oy Kar, musta dia Kar? Medyo wala na ka-relate na sila mga way partner karon ha? All by myself lang sa mo karon. Oy ay pagingana, ay gid mo pagingana nga way partner jadi ka relate. Dagha Ginoo ko daghan na karong feeling virgin pero Ginoo ko. Uy, Iki. lapo yung banday kay depende sa adlaw. Kunting sweldo na, haya pa makabirada. Nana sa 15:30. Ano siya? Pizza 15, pizza 30. O sa 10:25. Or sa 14 sa gabi o 29 sa gabi. Para pagkaugma, i-surrender ang ATM. Kana, pwede na may gala. Basin, 5 ra ka pos nga mubutor dayo kisa may ganan nga bae. SS. Grabe piya. Makainit ang topic karon ba? Yahay na itapad karon. Ayay. Gusto na pa ni magpadibumba sa iyang bana eh. Ayay. Di usahay mo lagi nang gingon sa imo Reco, RECO mo ginimong kuan. Awkward maging Reco. Awkward maging kuan na Reco ha. Tanawa lang sa kung base og wasa ka kasabot sa mga gesture. Nagiuban mga butang nga dili pwede lugar isulti pero kabalo na ka ng mga tanday-tanday, mga himas-himas sa tiyan, nga na ba? Pwede sa na may gala. O tuyon niya nga mo ginawa sa likod sa imong dalunggan. I-assess imong self. Basin lagi ikaw nagkulang pud nga mauna-una ra pud ikaw. Tama. Na communication magina siya sa partner. Hindi magina makuan dapat. Hindi dapat na question. Yeah.
Istoryahan ninyo eh. Suryahan. Kana bitang mo palit. Oh, kana bitang mo palitag kanang bisag unsa ito palito. No ato mag-istoryahan ng tindira para makuha na to atong gusto. Di man ta magsinyas-sinyas lang unsa ta mga Chinese. Termos. Di ano ba? Dalaw no sa mata mata. Pitok-pitok na ba? Uy, may katawag. Uy. Uy. Gusto mo apil, gusto mo apil, no? Sumapil, gusto sumapil? Hello? Hello, anybody home? Nana ko sa kuan basketball court na gulat. Oy, nala sa basketball, Mami J. Ha? Nana na siya sa basketball court na gulat. Kung may bus paingon diha karon oy. You know na si Mami J ba? Sa- Namarig. Kuan daw basketball court sa Suarez, sa Ang Suarez. pinaka-daring na anak ko yung buhat nga pinaka-daring diya sa Tiri Hills Bayut. Ah. Nakaadto man ka sa balay namo di ba, Bern? Ah. Kabalo man mo di ba sa balay. Basta at bang tindahan. Ah. Ba na tindahan. Ah. Should to cops. Ha? Utunda ko? Dili odto. Kuan to mga alas 9 gabi. Gabi mingaw na. Sa tindahan? Mingaw na din siya to ah. Ay, kiki sa shuwa sing ana, justorya sing ana, pag shuol sang question di kuot maniho sa kamot. Kabaw biya ka sa jumot sing sa yuya sang. Labaw pa biya sa sawa. Makikita Spider-Man mo pilit og galit. Uy, man jud madaday kay jusog sang naman kaayo ang native notabene. Karon, chudi. Ituklo eh. Tuklo diretso. Di ay? Ay, sinyado kayo, sude, daro. Huwag to, Gaka-imagine. Gaka-imagine Oh, diba? ako si Mami J. Imagine mo, day. Oh, ingana ka kadit, kasabi, karon, sa inyo, be, kayo mo mo ingana? Nga anytime na mo labay nga kuan, habal-habal. Sino ko kadlok ba? Ka-daring bigyan kayo Mami J. Disney kayo. Yee! Asa na biday na sulod dahil to sulod? Dapat na pusdalan dahil. Gawas tindahan. Tindahan ra sing ano niya. Ingana ko kaisog na yun. Pagtog na noted kasi Mami J din eh. Ha? Kasi Mami J, katon dito man nagludod sa tindahan ba? Chismis mo. Diba? Diba? Nain. Grabe kay Mami J. Dapat lang. Kailangan ba ala kani. Kanus aman lugar ka mag-ingana ka ng wa na angay. So kanang medyo angayan paan. Diba? Okay ra. Ana. Yung mga ingana ka ng mga kawat-kawat, diha man ko ng exciting part. Ako Ba? na- Tinuod ba doon ano? Nay pangutan na diri ka na ang kuha niyo. So nagbulag na mi sa kumbana. Karon. Kay nana siya bag-o, napulihan ko niya. But eventually, asa ni? So lately lang dayon, napukaw na po ang amo mga kagahapon. So siya karon nandito na sa natulog siya yung bag-o, pero wala gyud may nagbulag. Pero wala ka balo yung bag-o karon nga sige siya ani diri sa balay og sige mi og sex. Agay. Ay, consenting Tatabis ba adults sa naman na apple? siya. Kung consenting adults naman. Kung kuan na nag-enjoy Oy, kadala lang. Sorry. Nala siya follow up na ano. Dili niya mabulagan niyang asawa karon kay mas arangan nako. Okay. So meaning to say, ang iyang bag na kuan medyo aandats. Kabalo ka kung sa lalaki manggod nga ay sa bagay ang sa lalaki no mo mawala niya no. Siya may ayahay kayo Wala no. yun, oh. Ang problema lang diya posible sa bagay kung imo no technically kuminyo gyud mo minyo sila. So wag sila magbulag pero siya sa iya lugar gidawat niyang kamaturan dito lamang gyud ka pero ang problema ni balik man di sa imuha. So posible nga ang hulat-hulat na lang tangan ay manulong, masapon. Diba? Kaning-aning nga mga sitwasyon, hulat na lang tag masapon, ana lugar. Pugsit na lang sa pugsit. Or delikado maburos ka. Basig na gwapa na ni siya, nagsumba-zumba na siguro ni ano sa gani. Sa tiyan ano, ibutang.
Excited siguro Sa ang tingin? lalaki nga duha ka buki ang ginakuan. Marag exciting para sa iya No. ba? Dili, mas maayo si number 1 kaysa ka number 2. Basig katong isa, mura lagbaki nga naligsan. Ana ba? Unsa man Kalain ni? na Should I Ayaw stop? gagalin. Oh, yun siya. Should I stop this? Stop what? Which one? Kana nga iyang pungan na kanang laki ang ayon. Please, no. No, it isn't. No, it isn't. Aren't they? No, it isn't. No, it isn't. Aren't we? Paul, Kung di siya ayaw- gusto- ano ba? kung di siya Please, gusto gubot, ayaw, ano nga? ayaw, B. Uli na dito. Ay, may imagine ako ang drama. Mutawag ang kiki. Muli na ko. Niya, paghuman. After ba? Muli na, wala pa na human. Bayot na, imagine ako ang noun din sa babayan. Ayaw na. Kuha na imong brief niya. Ayun na. Uli na dito. Uli na dito kay basig ipangita na kasi mong bagong asawa. Human na. Samo kay ka bagor ba kong shave? Samo kaya gisipan ginako ni tagibutang ng guava flavor. O nindito ang guava flavor Erp. Amo ba? Guwapo. Guwapo. Humot. Bayabas Humot ba rin? yun. Amoy na amoy. Wala malunggay. Kamo, guava. Ganan ko sa guava. Guwapong guava. Ay, Mami Jane, ang utang Okay. naitagal Alis tirilis, mo ba? Mami Jane, ang utana, Mami Jane. Nabalo naitabo dito sa mansion. Val Martinito ng utana. Sa unahan ra. Wala. Sige, bola. Mansion nila? Wala dito? Wala. Wala. Wapoy nakamang dito sa mansion. Walay Uy, wala. Nahina ang signal ganit may gala. signal may gala. Mami J. Nawala yung mong audio, Mami J. 3 times na. Nara. Wala galit lagi na yun. So wala gyud. Wala. So wala dito sa Wala. mansion. Mga tao man to nimo, gahukas man to permi dito. Hala. Ay, wala. Under sa ako was. Wow, ay wala etos gid day. Etos mag Tridor Ayes. Aw. Oo, edus ginoo ko. Butan. Ang mga reputation diha, ang mga reputation. Lagi. Lagi. May sa kada. Pwede ba yun? Bukan kay kay mapugnan pag gid nimo day no. Ingana man sa ko day. Under sa ko mga Murmur tao ka day. na, day. O ingana sa ko mamakak sad ko. So nganong naka-decide maka nga dili gyud ka mo patol kung nga na basta under subordinate. Lain no, everyday makita mo ginoo ko. Naana na sa Kasi guano yung mga barangay gwapo nung sa mangka. Ay, Pero Wala yapon. Under ba din yung yapon no? pero Ay, after na day. Wait, na day isa pero after na. After na, no. After na, humanatanan. Manatanan. Stop man siya. Uy, siya man sa'yo nang hanggat, di man sad ako. Wow. Sa mga lugar ko diri. Angel Luxin, ikaw ba na Angel Luxin? Excuse me, Bea. Judy Sandaman. Ano sa? Bea. Bea Alonso. Bea Alonso morning. Uy, gina. Kabalo ba ka nga? Unsa to nga barangay gwapo nga sa unang usagi ko sa mga screening committee Karon, para wa lang gyud makalusot na yuya. sa diha. Sabag ko masiguro na. kadiyang Wa naamon di ay. gyapon nakalusot gyapon. Abi na ko effective na kung lana day, wa man day gihapon. Hey! Di na gini mo ma-determine Isahan karon ka. day no. Karon day kan na lagi kay mo karon day LGBTQRSTUVWXYZ. Naglibog na ganit pod ko man. Maghilom na lang ko ka, naglibog naman pod ko. Unsa Pati man ikaw, na pati Mami ikaw J naglibog na sa ka? LGBTQ. Unsa man ang Q? Ha? Unsa ang Ambot lagi Q? na himo na lagi siya. Queen? Queen. Sure ba, no? Ambot lagi oy. Na may mga anak ko LGBTQ na kadaghan na ba kayo? LGBTQ man nagkaroon ng ano. So nauso na po na. Ko dai. Maya tumaya okay ra po daw na may gala. Oo. No? Mas may na lang naghapon. Pero kung ing Ayun anak na. man good. No. Actually na siya ko na siya ka ng drawback kay you get all the pleasure without the responsibility, but at the same time daghan kag himuan ana wa ka kabalo nga na isa ato na sakit, nag-spread kag sakit, Noon po. ba? Yung man ka nag ano. Pero Kani, ari ka dyan I lang. think ano
Sige. Padayon sa before na ko nibasa ning isa ka nag-PM. Di ba kanang I think na mas better kung gay with gay ang partnership. No, We're what mo talking patol? about- Wait. The same. Nawi. Dili, uy. Na, the same gay? Dagan, Sila? yes. Yes, mas gwapo, mas nindot. Mm. Because you know exactly what you want. And mas Pero siguro effective. bisexual siguro. No. Gay to gay. Yes. Nagyud as in Dagan. bayot to Ay, bayot. yun eh. Mm. Ay, kapaguludan sila. Yes. Dili, uy. Pero naiuban. Ew. So, saan na daw yung mag-16 eh? Puli-puli. Even in the US, it's always gay to gay. Gay to bi, dalag sara. It's always gay to gay. Wala Which is I think mas ano siya, mas nindot siya. Why? Because you both of you know Pareho man exactly sila. what you want. Oh. Pareho sila gusto. And like madto ka sa straight, mura ka jack ano. While you're doing that, a straight guy will never when you're doing the physical union. Diba? Mas gwapo if when you're doing it kay ganahan mo i-pleasure imong partner. Kung straight lugar nag-ratch mi sa yuya. Imagine ang lugar niya ang lubi sa yuya nga yuya ang lugar nagdagway kaluod, di ba? Ivana Mawala ang Alawi. biga sa keke. Dili pagtuwan nimo na Ivana Alawi magini oh. Oh, correct mo bitang balot mo bilang suka. So niya Palungon. mag-shun agad ang kiki og kuan kining porn or ratch mi ang Julayda para ma-turn on. Dali, be honest day. Nainga na day nga nag-evolve sa Joe mo pero nagtanaw siya og kuan. Pero me, Nagtanaw siya og lain. I always do that. Because kung straight labi na straight. Kaya na may banbayot day nga dili ganahan kay mainsulto no sa silang pagkabayot kay ngano daw nga ano mo tanaw man mo ganang girl ng porno sa ako dapat i-feel gini nga ako gid ang girl. May ngana. Ay, nagmata na sila sa ilang kagalingong world ng mga bayot. So ikaw lugar I-feeling like ikaw lugar No. majority or most of the time nga na may tabo. Yeah, I always make it a point nga, both of you get what you want, the pleasure from it. Oo. Because, kaya naging ana naman lang mo, makuha nimo na lang nimo ang ihabitong that urge, Oo. that urge to do it, even if it's not you, but the urge, the physical longing to, to do it, to reach the climax is there. Kaysa wala gyud ging kapoy ging malungkoy-lungkoy di ang noting iting kamating pating naipanahon nga mawa ang tugsya kini pilo pangit kay day kinuko ang panuhot ba yun. Dili. Okay. Para mo turn on gyud siya, you have to do that. And ayun nag-imagine na imong self nga ibiyang lagi. Kana nga mga yuya, mga selfish. Mga at wala sila sa ilang ginawa na ilalang self. Ayaw, dili. Okay. Kani. Number one, dapat Original pasagdan nga nimo Sherlock. kung mutanaw siya pasagdan nimo ana. No. Dili, ako gyud ang gasalita. Ay. Ah. Ask ko Burn sa inyo ha. Kinaman ko ko'y karelasyon diri na naay bana sa Pinas. Every 5 to 6 months before siya muuli, di na siya magpahilabot para daw dili ma-feel sa iyang bana nagamit nagamit ang iyaha kung baga para daw muguot og balik. Tinuod ba na? Ana din na diay More ha. or less, Nakahatag mo idea, nakahatag mo idea ha. Pero mukha lang gid siya mahugot-hugot no. dili po yeah, a certain tightness actually, but di ba? Di gid siya Sa bagay, open kung kayo. muhagi yun na sa ato, or medyo bunog yun na herb. So, munang kailangan lagi. So, kailangan medyo ginato na. Isa ginato hilabtan. Gamay ra ng 6 months, mo 8 months. Aya mo pikot balik. Magkanat-kanat yun na, magkanat-kanat. Di lang ko kabalo ba, no? I don't know lang, ha? Sa mga laki ba, ma-feel ba na nilang, uy, kadyo lang, murag, lugar, anong niluag ni? Nalugar nga na? Di ba nila ni gahapon? Medyo nasangit-sangit mo. Magsimot ni mo ba? Baka unahuna lang na nila, no? Baka unahuna lang. Gaka-guilty lang sila mo na yan, ilang feeling, no? I mean, wala mo Pero naingon nila nga mo ano siya, diligid mo balik totally into yung virginity, pero mo ano siya, mo tight lang siya gamay. Oh, tight on ana. Kung wala na gyud siya, mo bitaw nang pagbalik dayon maski nag-agi na siya anak, agi na siya unsa, mga naminaw karon ha. Muna ako enjoy kay ko kay naka-CS man ang asawa, mo nang enjoy gyud kay ko karon pag yun. Pare gyud murag uyab lang gyapon ang birada ba.
Mo ni karon eye opener ha sa mga naminaw nga mga Juna na adiri, ang mga Jusawis na didto. Tanawa karon ang Ibiyang, di ba? Nagtire siya glain didto pagkahapit ng pila ka months nga mouli na mo nagibuhat. So hunahuna karon pati ang direktor mismo sa OWA diya sa CDO magigiingon sa mo nga kung gusto mo abroad ang usa ka minyo apila gyud ang inyong partner og dala, ayaw pabilin. Mo bitaw no. Kana bang duha. nagi-plans ba like, for example siya sa una pero Yes. after nagi may plan nga within the year imo gyud sa mga petisyon na Madungan mo. Tabangan nimo ba? Mo? Yes. Meron na walay mabiyaan din Yes. Pero ako kato yung gingon nga basig mo tinuod ba na nga basig ma I don't think so. Baka lang ang sign of guilt lang. Mura bagbana ba nga nitira sa kabit karon then Yeah, unyang correct, hapon correct, magkita sa asawa sign of guilt mo na mo hapit yan na sa butoys mo palit din naglimpo og kuan litson manok. Limpo. Oh, makita mo ko na ni boy magpalit. Limpo King nga mapit, Limpo King. Oh, kita mo ko na sa una tong kuan pa nay mo hapit mamalit din og mga watermelon. Ay. DJ na, DJ. DJ na. Two words. May lain English pa. na English. Naitato. Ah, dili na ako ha. Wala pa. Ay, grabe sa kay boy. Dagan may DJ di ang ganito to. Kay DJ kan lagi tato may gala. Kaya ako lagi ikondaan. Waro kaayo, grabe ka waro. Wala ko na-remember nga hapit ko ganing fruit stand. Wala, Litson wala. manukan ni noon. Which is I think mo na naitabo sa kuan. Sa babae mo na di siya sa patira, baka feel niya para murag less guilt. Murag feeling niya nga murag nawaswasan. Confidence. Oo. Para makuha na yung confidence. Kaysa ka nang muli na ako sa Pilipinas ugma anang gabi una nagtinirahay pa mog ayo. Iwalwag kag Walang maayo le pa ni mo concentration. Ginoo ko Lord basig ma. Katong ka Yeah, Mami yeah. J, katong planggana butang nagtawas, then para mo kuan. Para mo Dili, piyot good. balik. Tinahay mo paabot sa Pilipinas. Ang Shuna na po mo Jura Singh. Ah. Ma-mention din ang ngalan sa isa ka kiki, Welga Jura. Bayot di agi problema Yan. dai. Ha? John. Impas. Unsay John? Unsay John? Diba? Ikaw, di ba ikaw man? Rusty John. Pero ba, Jane, nabas ang mata na, oh, Rose. Say, Rose! Ikaw may ka, Jane Rose ba ka? Nakalusot diya sa mga apart mga gala. Tama po na yung maging Mami J. Pero I think, brother, kung mayroon ka, I don't know, scientifically, dili ko mutuan ng ingana nga kuan. Na maingon nga, alang anong naluag man ni nakapatid dili na. Kuan lang na iya nga nang medyo ka guilty lang na siya. Siya mo nang gusto niya nga mga pila ka months up. Way tirahay or safe sad ba basi niya maburoson niya. Correct. Kana na siguro na pero kanang may nga nga mga dating I don't think so mga igala nga na diferensya. Pag hubo lo gali pagitiran ko sa bana up ka dyan lang hubo sa. Sige na, dili. Atras. Asang flashlight. Doon sa nato. Asang flashlight. Gubot siya. Gubot siya. Ngano ingana man na. Ngano ang hiwa karon kay kasagara vertical, ngano nahimo man ang horizontal. Nganong baho ni chlorine, ha? Ayay, nasudlan di ay. Hey. Mo na problema dia. Ay. Nakoy girl nga ginapanguyaban. Busted yug ko. Ingon na siya nga dili siya ganahan sa ko agyod. Pero magpatira siya. So meaning to say, Dili siya ganahan gatira-tira sa siya, lugar. pero wala sila relasyon. Dili sila uyab. Lab lang niya. Wala yung love. Wow, asa man na sila gatambay. Di, pag-PM daw, di. Asa sila gatambay. Kaya hay kon. Nga nang dili ka ganahan, katong nag-ingon ana. Kabalo kasi well seriously man sa God. Tanan magin nagsugon magin na sa kanang okay running way in labay Siyempre, di ba pag primero pa kamutila, sige larga nagalan pa mangyud ka but eventually mangyud.
Magdugay. Mag-develop. Wato na magadoon, ma-develop mang yuga. Correct. Nagi na emotions, ginukop sa kung saon may gala. Ako di ko pwede anarp kay dali akong emotion. Ay, ay. Wala. Siyempre, ang paghuman ba yung mag-story din mo sa mga problema. Diba? About sa iyang mama, about sa iyang nanay, problema nila sa family. Ana naman dahil ka, ma-involve naman dayong ka. Oh, di ba? Maana ka mao ba? Mao ba? Sa kanila bilas lang kayo. Ano yung Istorya ra gyapon ka, istorya ra gyapon. ano yung pantaksi, Katungkuan ba no? pantaksi na, 1.5 mo lang yun. Ay, man, condense. Nakasadsad man ko na ba ikaw? Nakapalit na ko fortune. We could do this all Isa. Wala ko na. 100 para value meal. Ay, baliw me. Ayaw pa sabat mong mong papa nga barangay captain ha. Nakita na ko ba ni? Na pang Jollibee ori, hato tamos agura. Ay nako. Sakto naman ka ni pambalingasag. Kisa man yung mga kauban. Man, nag-uban na mo gabi katong mga MR DJs na. Kita tanan. Damay. Damay may gala. Pero but seriously, di ba? Kung ingana ka, sige, okay naman na, brad. Actually, wala mawala sa mo, brad. Lalaki man ka. Basta ayaw gipagugma-gugma. Kay once magugma-gugma ka, masakitan ka, magsilos-silos ka, inon din ka nga, silos-silos naman ka, si Minto si, wala na. Di na ta mag-text. Dili kay okay, di ko kasilos kay. Sige, okay naman. Igna lang ko kung humana mo. Pero lain mo. Muna din na maabot man ko di ako kung unsa na po imong purpose nga nung makipagrelasyon ka, diyan na dayon. Kung imong purpose kay tugsnyo lang day, panagtagbo lang day, dugsing-dugsing lang. Sige, larga, dugsing-dugsing lang diya. Pero kung napun na po ka sa punto nga gusto na ko makipagrelasyon kay, diba, gusto ko serious, nga medyo na anak. Depende na sa mong purpose. Muna pangutanan ni Poppy karon sa imong sunod nga relasyon, Poppy. Sa may purpose yun mo, Poppy? Ay. Style na to karon. Ang style na to karon kay syempre naman tay mga standards sa bed. Uy, napo ni sister. Ano na ya. Nanay mga priority diha. So dapat Di ka makulban masi kung expert sa gay na ang resulta na daganda kay mo nang expert siya. Mas may masatungan ng usa mo na usa mo na. Mas magpanik ka nga maayo kay siya. Oo, okay. Sa Grabe. imong auto may na sugahimuon din niya sa iyo. Grabe na ni-experience niya. Maana na ka. ay. Mas may to ikaw Basta magtundo. ako pinakauna nga uyab sa akong asawa. Ay. Pero ikaw, dagan ka na. Hindi na ba story about sa ako? Sako ba? In fairness, ba sa Basta kay si Joe kay pertikian mo dalagkaon. Hay! Anong confident mo kay mo istorya day? Murag naman mo yung pinagdaanan day? Wala lang, basta lang. Nakay na dunggan ng mga istorya day. Relax, Mami J, maligyas ka ha. Sa ikaw ba? Ikaw gunda, ita ka mulabay ka din sa Mumbalay. Bayok ka. Diba? Oy, hello dia kang Juan. Oy, Juan, ng regards ko Mami J. O, si Juan. Ba na siya? Kuan pa lang na, bago para ba ang taon nagkuan sa mga humul-humul portion. Ay, lami kayo kay na bagong minyo ba ni? Kayo yung siya nga may pag sa una ra ko nagminyo, kana gid siya. Anli na gudron. Idering ana kay idering ana Or si nagpamintana. Mangita na puglaing kuan. Basta Alay. yay! Easy. Di, wala pa na, nindot pa kayo ni kinaboy ni kay Kwan pa man. Kanang bago pa man. 1 year pa. Ay, kani, last week lang may nagbulag, karon nga na din sa uyab. Actually, dugay na sila nag-uyab. Actually, dugay na sila nag-uyab, boy. Grabe sa kayo. Wala lang sa ba. Klaro kayo. Stilo na lang. Bawal bugok ha. Bawal bugok show ni. Sharon, Basin ay. kailangan ka mo resign. Kanang moderate so bay, grabe sa nay. Kana galing bisa ka ng away-away nga uyab. Para sa ako ha,
paabot lang sa inyo ha, on sa inyo ha. Kanang maabot og mga tagduha ka semana, aya pa magkuhan. Burag okay pa na sa ko, medyo nagmanya pa na. Pero moabot na gali tagbulan na. Wala na ba eh? Duda na ko ana, wala nangita lagi nagbikil na ba? Wala ko, padulong lagi na sa way hinungdan. Ikaw Mami J, unsay pinakadugay dapat nga away nga murag ibot na tong nagmaymahay or nay dili major na sala ha. Dili po tong major na kanang nakaboros. Kanang mga manya kanang for example na mo isabo tapos wa siya nakatunga kay busy kanang may ngana. Unsay pinaka Unsay pinakadugay nga puyok ko nimo siya kay namang iuban nga bisag gamay lang nga butang. oras Grabe ni exactly. So para sa kuha kanang isa ka semana, duha ka semana, uwi na uwi. OA na, oh. Pareho tayo. Ako pareho. Ano lang sa inyo, Joe, Poppy, kung pareho na ba gyapon ta? Again, ang sala, dili major ha, dili ka nang nakaboros ha. Ako kay kuan maghilom-hilom ang ko basta magmahay ko. Kanang silent treatment ba dayon tulor ka adlaw ra na. Oh, tulo. Oh, see? So less than a week. So kung nakay gamay nga sala, then ang imong sala is mangingana lang, mga petty lang ang mga sala, then ipabot pa nag-usa ka semana, di matingog, bisag mo nag-i-explain, ana, or Dili ka niya selos. Wala na na. Lagi. Padulong na na sa kuan may gala. Padulong na na sa wa ng ingana. So muna matingala kapag bulag niyo karon ay nakakurat. Sunod semana na nagipuli, wala na nag-overlap na ay pagdaho nga aya pa na sila nag-ila. Correct. Okay? Nya kung pangutanon nimo magbulag may ka nga wala gid kay lain bulag ta pero wala gid kay lain ha. Na. Naagi na kay. Klaro kayo kung dugay kayo mo nag-discern. Unsaon niya ako niya kung bana, adili bana, boyfriend. Unsaon niya, matingali ko ang uyab-uyab, ang tawag bana. Pag magbana na, ang tawag uyab. Sis. Kay lason nga paminaw ng mga uyab-uyab, tabana na. Kaya bitong uyab pa lang, ang tawag kay ma, pa. Sis. Kamay kyo, Mami, daddy. Mami, daddy, tamag-uyab pa, may kyo, doklon. Unsaon na ako niya akong uyab nga di mo support sa akong business. Unsa po ni nga business ka? Bulagi. Sa po kani nga business. Lagi. Networking ba ni? Basig ikawalo na nimo ni nga networking. Pwede sa ni. Or ikatulo na nimo ni nga mga investment scam. Lagi. Tinod. Depende po sa history. Sige daw, pakidugan daw sa mong message unsa nga klase nga business ni. Mao man. Or kung burag Okay. mga imyat lang ang mga tinda-tinda, grabe sa dapat galing mangita mo tabang pa na sa share. Tagay daw may og unsay sample nga negosyo ni. Or anything, unsa man nimo nga imong partner Mami J mo support sa imuhang kon or automatic ba medyo ano ba yan medyo off ba na kung Dapat- imong partner dili mo dapat- support sa imo ano? Like hilig or something? Or business hilig or business the same? Ano ulit? Nipilit ka? Importante ba nga mo support siya sa Support imong sa imong hilig? Nawala ang internet. Ayan na. Okay na. Oh, Wa na pod. Oh, Mami J. Mami J. Mami. Mami J. Ma'am. Me. Mami J. Tinood yun, Mami J. games. So yang gisupport. So Putol-putol. Rewind. hello. Rewind, Mami J. Rewind. Putol-putol, Jai. Anyway, kana Hala, nawala. Nawala si Mami J. Walay load ni. Kaya naman uban, Brad, na kung mo yun sa kag-support, dili po din nga tanan support nga mo sabayan ka. Like, for example, hilig kag running. Ta siya mismo, dili kay siya hilig og running. Dili ganahan. Yang ginhawa mo bo. Pero, every time mag-run ka, Uban siya. pwede siya dito ra, siya nag-prepare sa imong lunch or sa imong food. Correct. Run ka. Pwede. Nana ba? Pwede. Or palitan ta ka, regalawan ta ka og mga pang-jersey nga ran. Pero not necessarily nga Support nga dagan gyud yung appeal. dagan kog appeal. May na ba? For example, Nagip. Pwede Kanina mo na mga earth. Support climbing. naman na. pwede naman na, di ba?
Di ba, pre, ng climbing. May ba nga dili gyud na mo kaya mag climb. Pero okay kung nga mo climb ka. So, pwede ta kapalitan og mga jacket or uban mga outdoor na mga equipment, mga ana ba. Oo. Mo nang Isabot. Gisuportahan kasabot ra ko sa imo. Nay nga na. Mm. So, I think para sa ako okay ra na. Kaya at least naman. Pero always remember po, tana imo po di-appreciate na nagin mo yung mga time yun nga kamo po yun together. Ha? Lagi. Dili gyud mawala ko. Ayaw yun wala. Kay usay problema nato na sobrang nataka-focus sa atong mga self nga ganahan na Feeling, sobrang na mga passion. na take for granted na po nato ba tungod lugar kay wa say kurat. Abi ko mag okay ra, Oo. di ba? Tapos Kita, tungod na tapos wala nimo na appreciate ang iyang pag or baka na bitong pagsuporta like nag-provide og kanang lugang imong mga gear sa imong run, imong climb, di ba? Yan din na appreciate katong nasabay niya sa kaning climb ba. Ay, pa dito si Kwan, kigasabay. Agay, makuha compare. Pero sa wala ka kanto, ako diyan na na-provide sa imong tent, ha? Ako nagpag sa imong tent, nakatag 10 mil, ha? tama na Imong bag at tag 7 mil, ha? Tama na imong point Herb. Si Mami Jahina daw yung internet. Tama na imong point Herb nga usahay may ingon din mo nga ano di magi ka mo uban tanawag din ng si Kuano yung asawa ni uban manggaling ta ikaw di ka mo uban. Well, sometimes you have to understand nga pipidigyan niya di na niya porte baka nasa phobia sa kangit-ngit daghan man na yung mga reason. Correct. Pero in fairness ginatugutan ka niya. Sometimes support naman na. support naman na. Pero sometimes ayaw i-take for granted. Tungod lugar siya kay okay sa imuha. Sige lang po. Suportay po siya. Ay na lang. Unsa kaya hilig po dani ha? So kung nasa ginabuhat, balos ka. Support po ka sa iya. Ana na. Dili na siya. Well, swerte ka. Like press ako I'm so lucky nga tanan akong mga hilig ginasabayan po Sabayan. ni Lingling. Swerte kay ko ana. Talagsaon na yun ba? Talagsaran na yung ana. Kung mag-hiking ko, hiking po siya. Ana bitaw? Nag-iuban ko po nga ana nga, dili ko gasabayan ng imong mga biking, mga hiking. Plus ako karon kung gina-invite ko lang nga mag-bike ako, di ko magsilbi kung ako rin mag-bike. Gusto na ko nga kami doon ni Lingling. Uban So, yun. sa bumalik kang bike karon halos tag 30 mil ang isa, sa 60 po ng duha. So, dili lang sa... Sa di lang sa ta, ha? Surplus na sa ta. Tuyok-tuyok na sa balay. Basin na pa yung barter dia. Actually, ang benefits, akong gigugol ang benefits, Earth, mamaora man ang walking o biking, mamaora. Maura day. Maora ang benefits. Nangitan pa agi. Tuyok-tuyok dia kay basin na pa yung barter dia sa imong balay. Ay. So in fairness, nagoy ko na kailan rin uban nga dili gasabay lang asawa but okay sila gisuportaan. Nagbayad, gipalitan og gadget ana. Mo lang. Taga ayaw i-take for granted, sabay pod sila kung silang gusto Sa ilang gusto. para mouse na mo ba mouse. Okay, Okay? kung dili maguna nimo, kung dili ka sensitive manggod sa iyang sacrifice herb, una-una gani kung ikaw magsige lang kag sakripisyo para sakripisyo sa imong partner. Magsige na lang kagunaw na nga unsa man nga life ako na may sige sakripisyo mura man pigning mo nga gugma nga ako. Tama. So makahuna-una na siya something na may pa siya mas better pa siya ga-care pa siya sa ako nya akong bana marag ana. Ayay. Mauna. Yay. Kuan na gi-compare na dayon. No. Pwede. Comparison. So mas gwapo ng balance kana inyong gipang advice kay para ni kuan man sad siya, di ba? Ni kuan man sad siya sa akong gusto. Unya ako pod pwede po gumo-adjust sa iya. So Correct. yun siya nga okay ra gid among kinabuhi. Di na siya magunaw na Basta kay human imong biking ha, magkwanta ha, maglaag ta ha. Mga dutag kuan. Pumping po ka din sa kwa, pumping. Ka? Paman yung biking na ipumping din ko ha. So, Magulat din sa tirasa ha. Ang buhaton daw, for example, musaka ka Mount Apo. Mapaprint magyug ka nga I conquered Mount Apo. Sa imong asawa, butangan nimo, my husband conquered Mount Apo. Di at Proud least lugar. lugar. At least, nagyan po sa jersey. Pia Angel, pulutan abaw, agay-agay, relate match. Uy, asa nga part ka naka-agay-agay. Grabe gyud bang wala gyud yang bana di ayo kay sige ra mo siya agay-agay karon. Josie, David, base napkin ang business mo, dili mo support si Bana. Oy, mas nindot. Okay ra gyapon. Iloko dia kang Mafi Yasugas. Si Mami J galisod na gyud og pasok kay iyang internet. Hinay. Ingana na siya. Maglisod yun na magpasok basta kuan. Tigos Hinay. na. Inay. Gakamang. Kakamang.
Daw be if 3 to 4 weeks unsa naman na wala na. Mo niya pasabo ganina kung mag-away. Ganina. Tapos mabot og tulo ka bulan na wa na o na Wala kay na na eh. may gala. Ayaw na pag-asa. Kay masakitan lang ka. Sa katong uyab paabot og 3 days mato panihuan. Pero katong nagdugay na oras na lang. Ese? Witik dito sa lugar. Ay Ana. napagkuha Pia si Paul Angel. Bryan, ka-remember ko sa una nga nakatira ko sa silingan sa Katarman, medyo pitos man sa Kuprasan ang venue. May gali wala siya na syontis kay mga underage pa mi. Ha! Paibog lang na siya, nagpaibog. Nagpaibog lang siya. Dito sila sa Kuprasan, may gala. Gipakito Kupras, Kupras para dili mo ungol. Giingkit sa kagahi may gala. Jano Antonio Ra, unsay kasikas karon mga idol, bura na ulahin na ka kay pababay na ta. Katong ingon ni Poppy, nakaagay-agay sa imong giingon Pops. Ayay. Kay wala man gikuan, dili sensitive ang mga tao. Ang ding sensitive ta sa usag-usa kay partner ba ya. Till death do us part ba ya nya. Kumingan lugar sila. La unsa man imong partner? Uy, ingana gyud na siya. Nya sa ano man ang till death do us part? Tinood. For better or for worse man ka. Worse man na karon, oh. Kani isa. Unsaon ako pagkabalo nga kaning babae nga akong gipanguyaban Hmm? na-develop na. Kay murag tuig naman ang akong pagpanguyab. Depende na siya. Wala pa lugar siya. Wala pa lugar na. Sumito si wala pa kagi-closing, wala pa lugar kagi-busted, no? Di basin hinay na siya. Dili, ibalik kung wala pa sa kagi-busted in fairness, Earp. So at least gitry pa niya Dapat lugar. chance, Oo, gitry pa lugar ka lugar. Kaysa katong Di. i-busted na ka. Namang ko yung mga babae Arp, nga mahadlok makasakit. Dili sila moingon. Sa bagay. Dili Dili Sila sila masulti. moingon ba? Bisag kabalo na Di sila. sila makasulti Di nga. Maricar ba nga Prangka yun. muprang ka. Kung dili gid siya ganahan sa imo, yun siya, uy, undangin na lang papanguyab eh. Chris Berry, ay na papanguyabi kay kanang imong tangkugo ba ito manggug kaayo? Kaluoy ba? Dapat Pero din dili nga, gid ano ba, nga, naging kay- babae ba kasagara kay gusto man nila nga kana bitong kung limpyo bitaw sila, kana bitong ingon nga sala gito na ako. Di sila gusto kung makonsensya sila ba? Gusto nila nga hantod nga mo give up na lang ka, di ba? Mingon man gani na sila nga, kinsa man sa nangingon sa inyo manguyab ka? Oo. Mingon magaya na Pero sila. dapat maayo gyud ang prangkahay gyud bay, kanang kuan yun, prangkahan na lang. Mas ma-appreciate naman ang mga boys. Mo gali, Mga ang, girls ang na question minaw. man sa lalaki god. Naba say makita nga unsa ba yang pwede makita nga senyales na kaning babae Ay. murag napadulong na sa makagusto na siya. Sama na lang ni Sean Daniel Palarca Palarka. nga iyang crush kay iyang workmate so malamang teacher ni. Okay. Pero dungog na ha. Pero dungog na ni no. Ay, So for manani. example, kung mo siya diskarte, unsa ba yang pwede makita nga kuan? Alam mo, bay daghan kay pwede may tabuan ni bay. Dali ra man kay na oy. Pwede, ang nakalami mo karon na mo text na mo chat, good. Lagi. For example, unsay hilig aning bayhana? Okay? Now, pagtanong mo murag hilig og cactus. Sige, cactus ta raw. Di magsumangi sa mga question og cactus, bisag murag kunwari interested Na- po ka sa cactus. Interested ka. Oh, na may Ala, parehas lugar na may similarity. Unsa ni nga klase nga cactus di ay? Ha? Ano ni nga ni nga Cactus? cactus? Lagoy makita ba nga nang lingilino sa lisod kay nabuhi uno? Ana, puros mga pangutana para iyang Sakay. tubag mga essay type. Ayaw patas kay basi unyag identification mo basi unyag multiple choice yung tubag niya. Dili. Ala ni mo style or kunwari cactus. Mangita rin kag picture sa cactus. Uy, unsay tawag ani nga kuan ana? Mag-create lang yung kag conversation ba? Mura kang nagsugbag uling ba? Nga para mo baga o mo kusog og baga, di ba magsugod pa magyud ka sa katong haling or sayang Haling. ubanda silopin posporo, haling gamay. Pag nanay kalayo ang haling, katong si tawan ng kahoy or nanay gas,
Haling ba yung term na? Sabi lang yung term na. Basta haling ang term Sige, na sa uban. paghaling yapon, Basta oo. nang murag na nimo na sa gas, ang Pasiga imong na, sigaon, musiga. Hinahinay nimo patong ang uling isa, duha, butang ilang gyud og hangin. Di lang kay isa malata. Hanton nga hinahinay, hanton mubaga, hanton ni dako ng kalayo. So the same gyapon na. Pagtanaw nimo, like ay balik ta sa itoy or anything unsa yang hilig. Na gipictura nimo ang itoy, nangutana ta ko sa dinhi ko na nini. Mo ba ang kon? Ana taraw, bura mangutana taraw kadayon sa unsa. Para ni topic mo. Para na kay topic. From there, makakreate kag connection. Makita ka og kuan. Bisag di nimo hilig-hiliga. Ana bitaw? Bisag di nimo linya, hala buhata o kuan. Para lagi nga murag namoy similarity duha. Aron namoy topic nga. May topic. La pariyuta na. Oh my God, kakitsay mo Rodo. Saan na nga breed? Nagatsada sa imong iro, uy. Ganahan ba ko mairo? Gipaakman. Saan niya ka lang ngiti, So, kato akong advice sa una or basin ang imong diskarte ang medyo kulang. Oo nga. Siguro basin kuan kay ka. Ang babae kay dili old fashion niya, imong style kay old fashion kay manguyang. And then ang gusto day sa babae kay labok diretso day. Ayay. Nabalingan Puro na. mo day nigkuan ba? Boyang naandan di ay. Pero mahadlok sila laki kay di niya i-push yang self kay basin miya na ay Sige. mimuyang. Kanang ko ni gusto na ko ni elaborate ni nga topic para sa mga sige na lang daw pagilok ang uban di makarelate kay way partner sa mga way partner. Sige tama ni. Tama nang ingon ni Pope Preana sa diskarte. Alam niyo ang nakalami man ko karon or ang akong kasuyaan lang gyud karon sa mga laki ug sa una or pagsulod na ako pag high school mo pa may pagsugod og cellphone. Di pa ta ka-afford og cellphone diretso. So naglisod pa ta. Ang nakalami karon pwede magsugotanan sa chat. Oh, Pwede ka muhay, mo like sa ka. Papansin Smart. sa iyang mga post mo, comment ka. Diya. Muriak ka sa iyang ano. Pangita ginog reaction nga basta anything lang mo question ka pag motobag, okay. Paluapin na po na yung question para puro question para motobag. Pag medyo mo reply galing na medyo naipuruhan gamay. Di pa sa ko makaingon na sure pero at least naipuruhan gamay. Kaya ang tao padigin na siya ganahan sa imo murag digin na siya ganahan mo reply. Basta magsigsin. Oo, magsigilag sin wala. So dito na siya ka. Pag wala ni patok, ayaw po pagkawalang pag-asa pag kana nga topic wala, o di mangita na sad ka. Ngita na sa kaglayenta anything nga nasa ikuan dito kanang unsabay hilig niya. Ana man kailangan nimo ko nang iyang hilig. Asa nimo kay sometimes labi nag sa imong edad na karon siya nga ni graduate nag college kanang nga mga level. Ay si Shanda gid ni. Dili man kay siya man crush man niya. So gi-assume na ko nga lami nagstorya po ko sa iya ha. Okay. Nanarbaho naman ka, medyo ang inyong level, di na nilahi mo gutong high school o college level. Medyo pa-cute-cute man gito dito. Medyo advantage yun dito kung medyo good looking ka, sikat kayo ka, medyo advantage. Pag nanakadali sa medyo nanakit-trabaho, medyo pang bro padulong naman gini sa pang menu ay hopefully, di ba? Seryoso na. Seryoso na. Medyo mo tanaw na sila gamay sa how you handle your life, how you handle your parents, unsa kasi mong kinabuhi sa imong mga kuan sa imong kinabuhi kana Vision. oo mga ambition nila diyan naman ka magsugod medyo seryoso na nagamay so mo nang pag magsustur uban-uban mo kunwari ana lamo-lamo kag istorya sa labi medyo ni kuan patalo ni mga tipa ni udto na or kuan hanggat ta og uy lunch ka amo ka or uy hapit sa ta sa 7-Eleven na kuan ako bala ana mga ginagmay lang diya magsugod sa ginagmay. Ang gusto sa girl kanang safe siya sa imo, secured. Yan. Diya gid ang mga tirada diha. Pero siyempre Sabi pala sa imo niudto ta, amo ta niudto. To ka suwagan. Oh, pa dito sa suwagan, gabiglo atong paniudto na. lami ang lumi dito, lami ang lumi. Nelumi dito. Una gid ninyo mga lalaki ha. Kanang Sila ko no. dili gusto mo uban ang babae sa inyo mag-date kung feeling niya delikado siya sa imo or nakay lain nga sa tumong kanang tong dili siya safe pag mag-uban ka maglikay-likay gina sila pero kung imong approach sa ila is friendly kanang okay ko kasabay Wala kay kurat para sa iya. dayon dalikyat lang din ka mga flirt nga mga istorya Yan. Pa medyo Babagay ka, medyo wala ka samon na uyab gamay, ka atras na pod gamay. Ana man lang burog bahog ba.
Ana si Chicks me oh. Tulak. Ana day na di ay. Ana Chicks me ba for example, istoryahon ka. Taba adi taga sa di ka, taga Japan ko. Uy, dumo arigato gozaimasu. Nga. Pero gigugol na nimo, gigugol na daan nimo. Uy, kabalo di ka ginapon. Kabalo di ka ginapon na wala oy, kuan lang ni. Lapit sa Japan. Sa kuan ko lapit sa kuan. Sa Japan na Bro, nakaadto. Bro nakato, nakoy uncle, bro kay ba? Nakay kay Gonzales dan nakoy uncle na sa Japan. Wow, bro ka gamay. Bro ka gamay sa Japan. Pero wala na. Grabe taas na Puro kayo. kutson Istorya istorya. Pero na. wala na, nagtinubagay na mo ni Chicks me. Pwede. Hindi. Kanida yun, kuan ako ni, advice na ko ni sa mga single nga, murag lisod kaayo. Pangita gid mo, katong giingon ako nga, pangita gid mo og sitwasyon nga murag nakulbaan siya. Magsakay baka mo og roller coaster, dungan, nga memorable, nga nag-ambak baka mo atong ambakanan sa suba nga imo siyang gi-encourage nga kaya lagi na nimo. Ano yan na, kana makulba-kulba siya. Kana mga memorable moments na dayon nga ma-miss ka niya in case nga mo atras kag kalit. Yun kaya. Tama. Asa naman to si Sean nge. Murag sakto akong direction ron, padayon tani. Yes. Uy, kajun lang, na may mga babae sa profile pic, malamang, na siguro ni sa profile pic siguro. Ako lagi gusto tanawon lagi ba? Akong gusto tanawon. Ay, mama man din, Mama. Mama din. Mama, tirada ni mo karon Sean? Mama. Uy, gwapo yung mong cover photo ha, na si Bernie ha. Ay. Pasip-sip sa niya oh. Dili man go na mama. Ingon si Sean, dili na mama, auntie. Auntie tirada. Anti-tirada na ka ha. Kita. Di, okay na Sean. Ayaw gin mo pagdali-dali. Labi na kita nga nata sa Lagi. kategori nga dili kita dito sa mga DJ Lunyo. Nagay. Nawato na to kamaturan nga Kabalik. medyo... Kabalag ibuli gwapo gyapos pananos tanan. Sige kay. Gibash Kung na. imo na ikumpara Earp, di ba? Oo. Kung nakay karibal nga gwapo, unsa man ang nasa imo, munang mingon siya nga ikaw iyang pilion. Mo man ang question. Di man din ang question. Mo na ang question, unsa gyud na agid sa ako? Ano na magpagpatisoy-tisoy po ko dani, pili na gyud ko daan. Tama. Dapat na kay kanang unique sa imuhang kaugalingon ba nga kanang bitong komportable siya nga mo uban nimo. Kanang mulakaw ka nga una ang pantalon na hiya brief, ana. Kana. Pero mo lagi tansyahon gyud nimo kung kinsa na nga babae kay. Pero Earth, ang nakalami. Sige, Earth. Usay pod magpaitoy-itoy ka. Di naman ma-discourage naman day ang babae anak kay. So maningi wala man ni baruganan, ako ra may permigi pa desisyon ani. Di ba? Ang nakalami lang ng edad karon ni Sean nga nasa trabaho level na, nga nagapanarbaho na. Medyo dako ng factor sa mga attitude ani. Dili compare to mga bata-bata pa ka, medyo dako gyud ang porsyento sa mga hitsuraan, kanang kasikat ana. Kani sa imong nga level karon medyo ano na medyo nanay seryoso gamay. So medyo iagi sa panga inamigo gyud ha. Ayo pagdali-dali. Ay dali. Di man ni contest. Inamigo sa inamigo tapos ipakita ko kanang mga moves kinuno ka ng mga moves ba nga every Friday kunwari mo simba. Yay, niminga na nga mga moves. Kasi may mga moves nga na sa unang panahon. Asa pala first Friday man karon good mo. Oy, Friday karon ba? Tao banta. Dadan. Kwanta ganang rita sa kon. Sa ama ka, dala man kagkandila. Nagkuan magsindi lagi ko kay pasalamat ba. Usi pasalamatan kanang nag-uban ta. Yes. Man. Smile na din na siya dayon. Ano lago tirada god? Say mo storya ra ka ba nga? For example, uy, kumusta ka dia? Uy, ayo be dia ay pag ano na. Sige kay ano na lang gud nga narap ko diri po na mag na sa mo ba. Okay ra ka. Kana mag-post, labi na mag-post nga medyo sad, ikaw gid una mo comfort na din sa iya. Uy, okay ra ka. Sa de problema di ay. Saba lang ha kung kuan kay nara ko din And ang diskarte dili na siya kanang ikaw gahimo permi. Maminaw gyud ka sa iya. Listen sa iyang mga ipangingon, sa iyang ganahan, sa iyang mga dili ganahan. Muna siya ang diskarte. Dili kay sige ikaw lang permi ba? Ikaw lang permi. Agree kay sa ato si sabi kay ko. May nagkabrang agree kay sa ato si Mafi Swarovski.
Ang style po ni mo, ana, Brad. Good morning, ana ba? Morning, ana. Consistent dapat. Consistent. Oh. Assistant. Morning, ano ba? Oy, musta? Sige. Ay nakipalabi ah. Pag di mo reply, ay nakayo sisingi ka. Usa. Ugma na sa dayon. Morning. Sige, ana. Medyo na ping ano, wala oh. At least ba, medyo nagpahatan na kag mensahe gamay ba? Oh, ana, Grabe consistent every day. Na Pero hanap mo lagi akong gaingnan gyud permi nga dili tanan babae nga na. So nagi uban nga labok ditso. nasa bagay. Imong buhaton man dayon sunod kay dili naman ka mag-text, matingalan man dayon to siya. Ba? Ay, mingawon, No. mingawon. Wala na lagi siya nag-text karon lagi, wala lagi. Magita na mag-text siya mo, "Stuy, musta okay ra ka diha?" Yes, yes. Ay, nakay na nga akong Dito na ginawa dayon. gabi. Karon Dito na ba dayon. nakuan ko gabi. Hoy, okay ra ka? O lagi na ako sa kuan nga. Yes, yes. Lakaw lagi ko karon eh kanang. Umanda ta. Adito ni nagsugod. Pero sabay, kanong nung sa high school ko ba eh? Wala man may landline, Brad. Wala may landline ba? So, ang resulta sa ako, Brad, moto ko sa payphone. Oo. Takuan man to, 5 minutes man na siguro. O 5-3 minutes, ana. So, i-budget na nadawa, matay kwarta pa kay Susan TV. I-budget na lang bali 20 pesos ba yung mga 15 minutos o 20 minutos. Muro gini among cheka, ano ba? Dat ang style ba, tawagan na ba? Hello? Pwede kang gawa na. Basta lingling na, lingling na. Nice. Uy, tawag mo ka. Wala lang. Bakoy linga ko na ako doon sa balcony. Tanay ka pang lapay mga motor. Pasikat kayo ba? Balcony, gikan, sakit akong mata. Ano man? Dula o PlayStation. Yes. PlayStation. Pamili computer mo na. Wagi computer ka na gala. Walang kuhan ba? Wala. Ikaw, ano saan ka na? Sa istorya. Wala lang. Nagkuhan sa kuhan ko. Mo ba? Nindot king stars, no? Karang yung Kita mga... lagi mong stars lagi na makasunod sa balay. Lagi. Mga linya, mga... Kitang stars, no? Karang, uy, saan pa lagi yung mga motor dia? Di, sana ako second floor, God. Nako din sa terasa na mo. Sa terrace na mo ba? Kuhan ba? So, mo to, ang kuhan lagi. Grabe itong assignment ganina ba? Dagkik yung mga lamu-lamong istorya, may gala. Pero kung sige tanaw sa oras, patak na ba? Pa-after ng mga 3 minutes na lang, wala naman kay Cecilio. Ulog na ba do? Medyo ano na, nalagay mga closing remarks niya. Sige, sige na kay sleepy na ako, patulog na ako ni Mami. Patulog na ako ni Mami. Langhapog kalit. Patulog na ako ni Mami kay, among yaya man gulo, kay pakuan gidin ba? Na yaya, grabe, kaya pa-impress kayo ba? Impress ka. Sige na, babay na. 5, 4, sige na, babay na. Bye, see you tomorrow. Potol din diya. Paano man na mahulog din si piso din. Wala, piso. Payphone na bay. Pero muna ikabuhatong bay, every con. At least na effort, di ba? Na effort, sis pay. Tapos yung magkuro-kuro pag yung kumamang makatubag diyo. Butang ritso. Hello? Saya ka sa 5. Pwede kang, sa mga ano, sa tayo, muntahan lang ko sa mong assignment ba? Sige na ba ka nag-eskwela? Sige na ka pangutana ka nagabi Wala na problema sa landline. Kaya wala man kayo, di makakita unsa reaction nga. Unsa ba ka niya? Ganahan pa kanisa ko ha? Di para sa mga text ba nga. O say, pag makita nimo sige lang kag kasin, agay. Pero ay ka-goal sana, basta ba ko pa. Sige lang, padayon lang. Ana-ana lang. Pero ang problema naman gulo say, kanay mo pagali pag PM nimo, may yun na ay, tulgo naman ko oy. Giato. Yay. Wala pa nagayong. Mo na problema diya mga igala. Di ba? Kampo na. Sleepy na Kay yun. basin dahil na yung miragro mahitabo. 5-3 minutes. Tama lagi. 5-3 minutes lagi may gana. Effective na mga herb kung consistent din kalit lang kang wala para mingaon siya. Consistent. Tinod na. Si, mo lagi na lang yung pasabot lagi. Consistent is the key. Padayon lang yun may gala. Pero Tapos, Brad, Brad, ako moto sa gyud ko, Brad. Pag medyo dili gyud ka hitsuraan sa masakitan lang masakitan. No? Pag medyo apiki yun, medyo palaban yung gagamay yun sa mga naiuban dia, mga brand, pahumot. Lagi, tinuod. Yun. Medyo, Factor po na ba? medyo pa, naman to ka matuoran sa yun, nga medyo, or kung talent ba ka, may kaya mo gitara, di po, pwede ni mo dayagi. Correct. Yeah. Talent or skills, or
Butang luwa tong maestra man imong ganahan, ikaw maestro po ka, di pa-impress ka, may kay ka mo English daw, may kay ka sa mga linking verbs daw. Ana, pwede sad. Or imong motor, nindot kay imong motor, gwapong design. Oh, pamodify di mo. Modify ka na. Okay. Ada kita medyo mo pabor gamay, kay medyo apiki man, di man kita nga na kay tsuraan. Kay at the end of the day, no, ang imong gipanguyaban, mangutana gyud na ilang mga friends, kinsa nang uyab sa imo? Kinsa imong gasugton, ana? May gyud na siya nga si example, si Pupi. Unsa din na si Pupi? Ay, may ka na siya mo basketball, may ka na siya mo. Kanayan na gyud na something proud dapat. So, siya pwede na sa na herb imo. nga magpaputi. Kato sigo, katong puti. Kato. Gwapo, puti. Puti. Gwapo. Na sila Puti, na siya car. Oh, why not? Ay, laing po ni si Masaya, Ari. Papa. So, kung apiki daw, magyuya na lang ka. Dali, ara po ni mo surrender din. Dali, ara po kayo ni mo Magyuya surrender. na lang. Magyuya na lang. Pagyuya diba? na lang. Or si Sean, pwede siya magpa-impress nga, mag-mix-mix siya kanta. Oh, kana. Tapos, dadala, pa-impress. Namin sa Sa mga event, sa mga event sa niya, Christmas party ba? dahil sa mga event niyo dia, kung before magklase, mixing course. sa kajot og music before sa flag ceremony or sa ba songs. Ikaw magkuan. Helpful, very helpful ka. Ana, then pina-play din mga love song murag pina-GG. Para sa imo na mga tirada. Impressive. Sa ganage ko ano? Ay, taga remix ani. Ayan. Ay, Or di ba naman may sayaw? Naman may performance sa Christmas party? Ako na mix para Or ganay mo mag-retro. Taga na ko remix yung mama sa retro. Mama tirada. Kaya nundom ko, unsa din mo negosyo pagkuan? Nana kay logo ana. Logo rin. Logo na. Logo rin, logo. Ako mo. Taga ako na. Ako na ko hilig. Pila man pila. Ay, good. Date lang good ta. Okay raman good. Ay. High school min ako'y amigo nga ang pangalan si Dandoy. Ang style niya po, kay siya man to sa una maka-afford og kanang CD burner. Mag CD burn din ng mga love songs. With print ba ng picture? With mga collection of love songs. Ihata din. Collection, Para sa imo baka Ano na nagkuhan? tripan ni mong paminaw. Marigig original ba? Oh my God, nindot yung mga songs. Every time makadungog ko kay ikaw gina ko madamding Yeah. Dito rin pa yan ng mga It Might Be You. Yan. Mga All My Life. All My Baro ba din mo Life. favorite ni Wait, mo gina kay nung ko na sa mo gina mga gina CD burn by All My Life. Without a doubt. Kanang I'll be Iris. How long will Each other. Yan. Ay, kanang ko alarm. I want somebody to share the rest of my life. Mo ba yan na? Pag na ako nag mga 5-star ba yan na? It might be you. If I don't need you, then why am I trying on? If you're not the one, then why does one you get? Ay, no one else comes close to you. No one makes me feel. Pero karon, unsa naman karon? Padang marikit, pwedeng magtanong. Sa ba mga lasa masisona? Got to believe ka na. Got to believe in me. Yun, no? Mga David Pomeran sa una Yeah. pag nakainana. Okay kayo. Jan Balikik, Mga April Kenny Boy. Rankin. Okay, April Boy Regino. Umiyak ang puso mo sa misiya. Sometimes, Ay. mawala biya ta mga guys. Tingana bitaw pag manguyab ta, ready kita mo pakita sa kung kinsa gyud ta, kung kinsa tong hilig. Pero wala na to nakita nga dili di siya ganahan ana kay ako man ni ana man din ka. So sometimes kailangan ka mo adjust Pabor gamay kung sa mahilig ka og April Boy Rino tapos ang imong Sabayan ipanguyaban kay mga EDM di ay di siya ganahan mga foreign di ay. Magtuon ka unsa EDM. Napa, gwapo ni nga si I'd rather had bad times with you. It's good time with someone else. Saan yung mag-check? Ano ba? Is it a dream come true? Two, you wanted me with you. Ay, of course, di mawala ang 98 Bakit degrees. 98 degrees. I do cherish you. Grabe. Sunod.
Kuanda yun, labanan natin Dito dahil na humalang tanan. Boys to Men pwede, Boys to Men. Westlife Boys to pwede, Men. pwede. Kanana. Westlife. Yan. Tawa, Chicks May, kung siya true, mojo ng mga song. Natagaan po kagkuhan sa una. Naka-CD right na CD? Chicks May. Karon USB Ay, naman, si Chicks USB May. na. Pero mina. Pero depende po lagi na sa inyong mga edad. Kung unsa inyong mga hilig nga mga love song. Dia. Siya. Di, like yun ang 80s yun in fairness, Brad. 80s love Lairo, songs. Di na mawala. man. Bigyan na mawala, may gala. Lami kayo na siya. Muna nauso sa to one time ng mga kasal nga ang ilang giveaways, mga CD nga mga songs. Problema ka wala may CD. 80s mga love songs. Oo. Pusong bato. Huy. Larawang kupas. Huy. You're my sunshine. Oy, teka muna! Oy, ay kalimtin ninyo ha, ang Blue Energy, ang pinakadakong raffle promo sa Blue Energy karon. Kung asa, pwede ka mahimong the first ever millionaire sa Blue Energy. Yehey! Simple lang yung pagdaog ha. Gas up lang ka for a minimum of 200 pesos to enjoy one raffle ticket. Dahil ipakita lang imong Blue Rewards card para maduble ang imong ticket. Again ha, at 200 lang, one raffle ticket na siya. Ipilapan nimo ang imong kompleto nga detalye tapos ihulog lang din nimo mga ticket sa mga raffle boxes sa pinakadool ninyo nga Blue Energy Station. Yun o. Kung sa pa yung giulat, pagas na sa pinakadool nga Blue Energy kaysa Blue Energy full tank sa sulit. Yan. Ina ang Blue Energy nga dani mo nakadungoga na. Mo sa BBS Makapil mo. may galahan. Ina BBS mi nakadungoga ni. Apil mi sa inyo rapol. Ana. Napapagyapon doy ko na katong bugas herb no sa Blue Energy. Napagyapon sa mataga sa mataga 2,000 ninyo nga tubil, automatic na mo 1 ka kilo nga bugas. Automatic Yun na. o. So, adto na mo sa pinakadool nga Blue Energy. Diri lang sa Cagayan de Oro, natay Bulwa, Patag, Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Punto, Dosmeña og Kugman. Ang Misamis Oriental, Villanueva, Hingo ug Magsaysay. Sa Davao na Katitipan, na Mintal, sa Caraga, Buenavista, Montilla, Baan og Tagibo. Sa Bukidnon din ay Quezon ug Valencia, sa Iligan, Tambo og Tominobo. Oh. Bayon sa pa yung mga kanta ni Michael Bolton. Kana. Para sa'yo, ang laban na to. Hindi mo naman. Manny. Manny Bolton man na. Oh, my pretty, pretty boy. Nindot niya po ng 90s, no? Nindot niya po ng 90s na mga kuwan may gala. 90s patog na pa na mga collide. Oh, yeah. We could do Ay, again, dagang salamat sa inyong pagkomento, may gala. Happy birthday again kang Maria Filingera y Garbosa. Happy birthday. Di Tila di Puerta. Pila gyud ang edad? Pila edad ba ginto ni Maria dito? Di ko alam. 23 man siguro ba? 23 man siguro. 23. Very good, may gala. 23 oh. Parang kailan lang ang mga pangarap ko kahirap abutin, ha? So, para manghatag may og prize sa inyo, ha? O, pag-greet mo para next na to nga episode at mo sa BBS nga group tapos pag-greet mo dito og happy birthday Maria Pilingera. Pilingera. Okay. Okay? Yan. Pero dapat na ay print screen sa among naong. Masige. Ready, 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 ha? Ready? In 5, 4, 3, 2. Yan. Okay. Ibutang na dito. Kato nga mga naong namo nga mga gwapo. Comment dito sa BBS na to nga group. Tapos Paki-post. i-comment din ninyo happy birthday Maria Filingera. Filingera. Next week natay mga freebies na po may gala, ha? May Yun, para sa inyo. Thank you very much. Oy, ay kalimte. Akong Instagram di ako medyo active, Bernie Bitok 2. Akong YouTube channel Bitok Bitok University. O ang akong channel, syempre Bitok Bitok University gihapon may gala. Malibo ko dito, ha. Okay, go. Na kay nalimtan ang kuan pod atong always ga support rescue Ay, syempre Alcohol. Alcohol. Rescue alcohol. Jolan na sa ang kuha. First Valley Bank tapos apil na Dirt ang bag. Uy Masuy Dirt bag. ang dirt bag dayon. Daghang salamat sa inyo support always sa mga ka-BBS nato dani. Ka-BBBS. Pailingaw. Tapos syempre para pod
kami po always may nga energetic nga hatag sa inyong tanan ninyong mga kailangan di nga mga katawa Correct. o mga kakulitan. Oy, shout out din nato si Val Martinito og iyang kauban sa work nga si Zaira Dehing. Yan, hi Zai! Salamat na kauban na mo si Zaira, nag-floor director ni siya sa usa ka event nga ako'y nag-host. Wow. Si Zaira og si Val, si Diba? Paul Les Station, si Clayston John Lim, Dante, si Figuracion Christopher, Mariano Sardoa, Acozar Ruel, Aris Kagaanan, Dante Pilapil, Melendez, si kasi pa ni mga nagwan din ni present karon daghang salamat. And i-follow ko ninyo din sa akong social media si Joe Romantico sa akong Facebook, Instagram, TikTok og sa ako ang YouTube channel nga kuan Joe Corny Vlog so Joe Romantico. Nagkuan ko dito daily vlog ko daily vlog ko for my 14 days. Yan. 14 days nga. Last 14 days of ABS-CBN. Alam mo magbuhat kung setup diri ba nga medyo atras na gamay nga na makita ng table ana nga sakto nga setup. Okay. Para sa atong mga products ba para sa atong Bisaya oy tanan. Sige. Dito tapos na po yung mga uban products na atong ginasell mga igala. Comment lang mo sige. mine. Code 128. Oy, paki-like din sa Bisaya Oy Clothing PH day. Kanyo. And then, Abo, naman ni Erp kan Erp. Morning natay kuan garon. Morning isa ka designer na akong ganahan Erp. Oo, Kani nga, nagwapo na siya kaning gamay lang logo sa kilid. dagan niya pangita na Oh, mo na original Sa likod na na yun. nagitatak dire tapos naikuan sa likod. sa likod. Bisaya Republic. Kana. Kanahan kay ka maglakaw-lakaw ba Summer kay niya siya. proud ka nga Bisaya mga igala. Yes. Alright, Okay. Bisaya oy Nadia. Ang ka Master Poppy wala pa atong ang BBS na mo nga merch na amo pang si kaso mga igala. Kapital na lagi ko lang ha, kapital na lang yun. Ang ulat na gyud na to kay dali ra man na siya. Maguna lang tag usa ka color lang shirt katong original to nga gray. Okay. Ayan Nana- na to i-release na hinang uban. Nanatay Nanay- costing. Nanay konsehal, kapitan na lang wala. Kapitan. Master Poppy YouTube channel, tapos Maxter. Master Poppy Facebook page, Master Poppy Gaming, kung ganahan mo gaming, TikTok, Master Poppy gaya pa ninyong i-search. And kung gusto nyo nga sana magpahimog logo, magpahimog music, Kana. you know the name. Bote Buwan kaning jingle sa kanta ba? Ay, jingle sa kanta, jingle sa mga commercial. Sa inyong mga store, inyong mga bagong mga negosyo din. Pwede ra ta din mag Say fanpage na imong logo making bote na para Poppy monetization. Designs. Ayun, araman Poppy din na. Designs. Yun, Poppy Sige, Designs. para to na ibutang diri ito So na Poppy Designs. Dugay na. Okay. Oh, copy. Dali. Atong mga kwanda, na yung mga kumpanya gusto mo magpa-voice over, narami din itanan. Ano mo pa? Pero ang BBS di mawala, Di mawala, napagyan. ang MOR online na, pero ang BBS may gala, mas Correct, pas di mawala. padakoon, mas ipalami. Basta kay dinirami mag-duty. Di na mag-duty may gala. Ay mo kundi. Basta lagi. Alright. Anyway, 9:54. Dagan salamat again, Maria Pilingera. Kung nagtanaw man gani, happy birthday. Happy sa birthday, mga- partner. Happy Tana birthday. magmaoy ka karong mga kuan. Paksi uli mo po kung napa manggaling. Paxu! Ingat mo Ipapit tanan. si Lito. Alright. Ingat mo tanan. Bye. Bye. Erp, thank you. Bye.